Ni aksyon nagkuan ato na ilunod sa atong initubig kay hinay kay siga atong kayo eh. Ato na ning i-transfer atong manok. Lamay kay ang manok. Lamay na kay higop eh. Gihawan ko manok sa tagiya eh kay nagbuang-buang sa ning manuka og pangitlogod niya. Salamat sa siya nangaayo na ang kuan. Iyang pangayo niya. Nay amo rin lutoon di sa bawon ba. Amo higop-higopon. Mga lamas diri oh. Yang gipalit sad ni. Amo na kalingawag higop ron. Dila na ko videohan nagpahilis ta gamay kay aron. Kuan. Napa si April Boy diri oh, tupad nako. Mura man kahoy, April Boy ni kahoy. Isi. Dara tong manok kay ato ning gisahan sa kuan. Sinauboy ra din namin ilawom sa merkado. Gamay nga merkado ni dili gid ni kon. Ang merkado ra ni sa housing. Kani hugasan atong sayote. Di ara ato ni ilunod atong manok. Sige huwat tong luwag ngoy luwag. Manok Bisaya ni. Oh. Yawa na. Ni aksyon nagkuan ato na ilunod sa atong initubig kay hinay kay siga atong kayo eh. Atong butin. Gisa nagsugod oh. Okay, atong itsa. Ato na ning i-transfer atong manok kay daghanar bag mantika no. Okay ra ni? Yaba na to. Ditso na ay. Pasabot tambok. Kana kay daghang mantika tambok. Okay. Sabaw man itong tuyo ani. Ato na ilunod ang sayote. Lamay kay ang manok. Lamay na kay higop eh. Lamay paminaw ako kay dukot pag yun. Okay. Pare sag dukot. Unyag dukot di mahurot. Murag na lata na gaya tong sayote ani ato ning butang magic sarap kay isud atong repolyo. Nya dayon katong itlog nga kuan. Kanang gikan sa yantian. Dukot bukan lol. Apa? Sakto sana. Apit ni gini malata. Isod na repolyo diri. Oh, sige. Atong repolyo ato ilunod. Suspira. Napay mga itlog. Itlog sa. May itlog na ba? Dagan kayo. Ambot asa to yang. Luto na ni eh. Agoy. Wa na gid kalikayan oh. Sige butangin na. Tira na pre. Di ato butang ni. Ayo na. Ayo pulos unod. Butangi sabaw pulo butangi sa sabaw. Kaon me. Kini mo lamig. Lagi wa man sili. Follow and share. My friend. So kaon sa dan kaon. Kaon na mi ang. Tanaw lang mo da kay undang nako. Ngaon sa ta. Sige. Salamat. Ingat tanan.